Mga Panultihon Kapitulo 10. Mga panultihon ni Solomon. Kini ang panultihon ni Solomon garbo sa amahan ang iyang anak nga maalamon. Apan ang anak nga buang-buang maghatag og kaguol sa iyang inahan. Dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong. Apan ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. Dili pasagdan sa Ginoo nga ang taong matarong mamatay sa kagutom, apan pugngan niya ang dautan sa pagkabut sa iyang gitinguha. Makapobre kanimo ang pagkatapulan, apan makadato kanimo ang pagkakugihan. Ang taong maalamon mag-ani sa tukmang panahon, apan makauulaw ang pagsigig katulog sa panahon sa ting-ani. Ang maayong tao makadawat og panalangin, apan nagtagog kabangis ang mga pulong sa mga taong dautan. Ang mga taong matarong hinumduman ingon nga panalangin, apan dali rang kalimtan ang taong dautan. Musunod sa maayong tambag ang mga taong maalamon, apan malaglag ang magpatakalag sulti. Magmalinawon og dili hilabtan ang taong matarong, apan masakpan ang mga tao nga limbungan. Ang tao nga dili magtug-an sa matuod makahimog kasamok, apan ang tao nga maisugong musaway sa dili maayo maghimog kalinaw. Turburan sa kinabuhi ang mga pulong sa tao nga matarong, apan nagtagog bangis nga kinaiya ang gipamulong sa daotang tao. Makahimog kasamok ang pagdumot, apan ang gugma mopasaylo sa tanang kalapasan. May unod ang isulti sa taong maalamon, apan ang mga buang-buang angayng kastigohon. Ang maalam maninguha pagdugang sa iyang kaalam, apan ang pulong sa buang-buang makapaduol sa kasamok. Panalipdan sa iyang salapi ang dato, apan ang kakabos makaalaot sa tao. Ang kinabuhi mooy ganti sa maayong tawo, apan ang sala modaldal ngadto sa labi pang daghang sala. Ang mamati sa nagsaway kaniya nagsubay sa dalan sa maayong kinabuhi, apan ang dili moangkon nga sila nasayop may salaag gayod. Ang tawo nga nagtakuban sa iyang kasilag bakakon, buang-buang ang tawo nga magsabuwag og libak. Kun magpataka kag sulti, lagmit kang masayop. Kun maalamon ka, magpakahilom ka lang. Sama sa lunsayng plata ang mga pulong sa maayong tao, apan walay kapuslanan ang mga huna-huna sa taong dautan. Magpulos sa daghang tao ang mga pulong sa maayong tao, apan ang taong buang-buang mamatay tungod sa iyang kahungog. Makadato ang mga panalangin sa Ginoo, dili makalabaw niini ang bunga sa kakugi. Buang ang tao nga malipay sa pagbuhat og dautan, ikalipay sa taong maalamon ang maayong panabot. Ang gikahadlukan sa taong dautan mahitabo kaniya, apan makakab-ot ang taong matarong sa iyang gitinguha. Inig-abot sa unos, ipadpad ang mga dautan, apan dili gayud maunsa ang taong matarong. Ang tapulan sama sa suka nga makapangilo sa ngipon, o sa aso nga mopaluha sa mata sa nagsugo kaniya. Tahura ug kahadluki ang Ginoo ug mutaas ang imong kinabuhi, apan mamatay sa dili pa panahon ang mga taong dautan. Ang paglaom sa matarong musangpot sa
sa kaayuhan, apan ang pangandoy sa dautan walay kapuslanan. Panalipdan sa Ginoo ang mga walay sala, apan laglago niya ang nagbuhat og dautan. Kanunay may kalinaw ang mga tawo nga matarong, apan ang dautan dili mulungtad sa yuta. Kaalam ang isulti sa matarong, apan dili pasultihon ang tawo nga dautan. Nahibalo ang mga matarong sa maayong isulti, apan maoy isulti kanunay sa mga dautan ang makadaot.